Kung naay taong nakaminos nimo, nagatamay nimo, nagdaog-daog nimo, kaluy imo ang kaugalingon sa pagbangon. Ayaw pagmukmok sa suok nga makaluluoy ka nga naay laing taong maluoy diha nimo. Lihok, paningkamot, gamita na as motivation i-motivate imuhang kaugalingon sa pagpaningkamot para i-bless ka. Ayaw tuguti imuhang kaugalingon nga magmukmok ra ka nga maghuwat ug muduol ang grasya nimo. Ibangon ang imuhang kaugalingon. Kaluy imuhang kaugalingon. Ayaw pagbuntot-buntot sa ikog nga magsunod-sunod ka sa tao nga makakuha ka grasya. Ikaw nagdala sa imuhang kaugalingon, dili ang laing tao. Nay ubang tao, i-down ang kaugalingon, muingon, sige lang, pobre man ko, luoy man ko, unya mawad-an na og paglaom. Dili na ganahan maningkamot, unya usamot kalisod ang iyahang kinabuhi kay dili na ganahan maningkamot. Magtinapulan na. Luoy ang iyang pamilya, mapas mo kay walay gikaon. Ang kinabuhi dili sayon. Ikaw nagdala sa imuhang kaugalingon, dili ang laing tao. Walay swerteng mahitabo kung dili ka maningkamot sa imuhang kaugalingon. Para makabangon ka sa kalisod, kay wala joy himala, walay swerte. Walay swerteng mahitabo sa imuhang kinabuhi basta dili ka mulihok sa pagpaningkamot para makabangon ka sa kalisod. Kung gitalikdan ka sa mga tao tungod sa imuhang kalisod, gamita na as motivation. I-motivate imuhang kaugalingon sa pagpaningkamot para naay grasya mo abot sa imuhang kaugalingon. Ikaw nagdala sa imuhang kaugmaon. Ikaw rapod mismo makabangon sa imuhang sitwasyon, dili ang laing tao. Amping, God bless you.